sa imong anak, ibito mo sa imong ugma, ug ka mananamahan. Sulod din nga itong Santos Misa, yapin nato sa atong mga pag-ampo, ang atong mga kaigsunan, nga muna na kanato. Sila Oliver, Virgilio, Francisco Rosario, Felicissimo Magdalena, Proculo Andriano, Milagros Cruz, Felicia, Gorgita, Barceliza Tomas Sr., Pabing Lucas, Gertrudes, Crescenti Jr., Elizabeth, Alejandro, Flora, Hubay, Adelaida, Salud, Pedro Nicolas, Guadalupe, Gregorio, Nestor, Labiano, Facita, Hina, Bonifacio, Sopronia, Crescenti Senior, Apolonia, Celso, Romualdo, Romilo, Jocelyn, Amada, Alejandro, Eladio, Pascuala, Soledad, Crisanto, Rufino, Eusebio, Regilin, Elvidio, Arwin, Ricardo, Juan, Crispina, Hilin, Labinso, Alfonso, Anita, Adila, Alejandro Jr., Sopronio, Bihino, Tranquilino, Isabel, Espiridion, Nonoy, Jesus, Romel, Romeo Sr., Pasensia, Esperanza, Regina, Francisco, o Virgencita. Pahulay nga dayo lahat ang kanila o Ginoo. Ang ilang galag sa tanang nangamatay tungod sa kaluoy sa Dios mo pahulay unta sa dayon. Amen. Iapil nato sa atong pag-ampo ang atong mga kaigsunan nga nagmagpasalamaton, si Mrs. Maria Laling Pancho, Mr. and Mrs. Orlopia, Mrs. Celidonio Tobos, Mr. and Mrs. Pablo Gabalio, Mr. and Mrs. Rodilio Lilins, Mr. and Mrs. Papasin, Mr. Ricardo Tobos, Mr. and Mrs. Jonathan Blando, Tanya family, Mrs. Lorna Kabungan, Kanin family, Mrs. Josephine Kalinsing, Mr. Luis Tabamo family, Mr. and Mrs. Ryan Nikit, Arcais family, Basalan family, Mr. and Mrs. Rodrigo Nunez, Mr. and Mrs. Roel Tabamo, Mr. and Mrs. Roberto Angot, Mr. and Mrs. Pedro Dulukin, Morris family, Mr. and Mrs. Bobby Babano, Mr. and Mrs. Linwell Sol, Mr. and Mrs. Salvador Sol. Panalangin ang nakamo sa Ginoo sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon, maghilusog kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsulog nining Santos nga Misa. Maluy ka,
ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amay, aron pagpangaba, alam ka namo, Ginoo, maluoy ka, kaluyon ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala. Dalunon ta kita niya adto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos, sa pagpaubos sa imong anak, imong gibangon ang napugan nga kalibutan. Ihatag sa imong mga magtutuo ang santos nga pagmaya, aron kami nga imong giluwas sa kaulignan sa sala, magpahimulos unta sa mga kalipay nga dili matapos. Kining nga mong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug ari man kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinudlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nakabalita ang mga apostoles ug ang mga kaigsuonan sa tibuok Judea nga ang mga dili Hudeo bidawat usab sa pulong sa Dios. Sa pag-adto ni Pedro sa Jerusalem, ang pundok sa mga Hudeo nga uyon nga ang mga dili Hudeo padawaton sa seremonyas sa pagtuli, misaway kaniya sa pag-ingon. Nganong miadto ka man sa mga dili Hudeo nga wala pa matuli ug nagtigsalo kanila. Busa isa-isay ni Pedro kanila ang tanan nga nahitabo sukad gayud sa sinugdan. Siya miingon, nagampo ako dito sa syudad sa Joppe ug nakakita akong pananawon. Nakita ko sa maong pananawon nga ingon sa usa ka dakong panapton nga pinaagi sa upat ka eksena niini gituntun gikan sa langit ug mihunong kini sa tungod nako. Akong gisusi pag-ayo ang sulod niini ug nakita ko ang mga mananap nga tag-upat og tuig, mga hayop ug mananap nga nagkamang ug ihalas na mga langgam. Unya nakadungog akong tingog nga nag-ingon, Pedro, Tito, pag-ihaw ug kaon. Apan mitubag ako, dili ko Ginoo, kay sukad masukad wala ako makakaon ug bisan unsa nga mahugaw. Ang tingog bisulti na usab gikan sa langit. Ayaw isipa nga mahugaw ang giila sa Dios nga malinis. Makatulog kini nahitabo ug unya ang panapton lakip ang tanang sulod niini gibalik ngadto sa langit. Ug niadto gayong higayuna tulo ka tawo gikan sa Cesarea nga gisugo sa pagkuha kanako miabot sa balay nga akong giabutan. Ang Espiritu misulti kanako sa pagkuyog kanila sa walay pagpanako. Kining unong kaigsuon nga taga Joppe, mikuyog usab kanako ngadto sa Cesarea ug kaming tanan midayon sa balay ni Cornelio. Unya iyang gisuginglan kami matungod sa anghel nga nakita niya nga nagtindog sulod sa iyang balay ug miingon kaniya, pagsugong og mga tawo ngadto sa Joppe ug ipakuha si
ang gaag Pedro. Siya may mensahe nga makaluwas kanimo ug sa imong panimalay. Ug sa pagsugod na og sulti, mikunsad kanila ang Espiritu Santo sama sa pagkunsad niya kanato sa sinugdan. Unya nahinumduman ko ang giingon sa Ginoo. Si Juan nagbunyag pinaagi sa tubig, apan bunyagan kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Tataw kaayo nga ang Dios naghatag sa mga dili-Hudeo sa samang gasa nga iyang gihatag kanato sa atong pagtuo kang Hesukristo. Nan, kinsa man ako nga magpugong sa Dios. Sa ilang pagkadungog niini, mihunong sila pagsaway ug gidayeg nila ang Dios sa pag-ingon. Ang Dios naghatag usab diay ngadto sa mga dili-Hudeo sa higayon sa paghinulsol aron sila maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Iuhaw ang akong kalag sa buhing nga Diyos. Iuhaw ang akong kalag sa buhing nga Diyos. Sa masalagsaw nga nangandoy sa ngalagan nga mga tubig, ang akong nakalag nangandoy kay mo, Diyos. Iuhaw akong kalag sa Diyos, sa buhing na Diyos. Anos naman akong matugulang sa naong sa Diyos. Iuhaw ang akong kalag sa buhing na Diyos. Ipadala imong kahayag o ang imong kamatinumanon, sila ang nagtuntun kanako. O padala kanako ngadto sa imong balaang nga bukid, ngadto sa imong puloy-anan. Iuhaw ang akong kalag sa buhing nga Diyos. O niya mato ko sulod sa altar sa Diyos. O Diyos akong kalipay o kasadiyan. O niya magpasalamat ako kanimo diha sa altar. O Diyos akong Diyos. Iuhaw ang akong kalag sa buhing na Diyos. Iuhaw ang akong kalag sa buhing na Diyos.
Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus ningon, ako ang maayong magbalantay sa mga karnero, ang maayong magbalantay andam pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang mudagan ini kakita niya sa lubo nga nagpaingon kanila. Kay dili man siya maayong magbalantay. Ug tag-iya sa karnero. Busa, tukbon sila sa lubo ug pati balaod. Ang sinuhulan mudagan santit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero sila nakaila kanako. Ug ako andaw na sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala may sakop nining turila. Kinahanglan dadon ko sa sila kani ug mamati sila sa akong tingog ug mamahimog sila usa nga lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan naigugma kanako kay ako andaman pagtugyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako. Pakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuo. May gahom ako sa paghalad sa akong kinabuhi ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang isugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Sa makausapa, ipahinumduman kita, isip mga pilihan sa Dios na siya ang atong ila nga matong magbalantay kanato nga iyang panahon. Apan, ang ipiyal sa kanato kag may panahon dinhi sa atong parokya ngadto sa atong JDK. Gikan sa atong diocese o sa tibuok nga simbahan, yatagan kita responsibilidad sa pag-amuma sa atong mga kaigsunan. Kabahin ini mao ang pagpahinumdum luyo sa atong giatubang nga pandemiko binantayay kita pagpahinumdum nga dili paghihapon o kumpiyansa. Ang atong mahal na obispo kagahapon ni bisita sa atong parokya isip pagbalantay da pangumusta kung unsa na nagalusab sa atong katilingban dinhi. Akong ipadaygan nga na ang atong pagpaningkamot sa pag-ampo, na ang atong paningkamot sa pagdisiplina o gana sa atong pagpaningkamot nga mag-inamitay kita sa grasya ug nagtinabangay ang kabus uban sa mga kabus aron mapasinati ang bendisyon sa Dios. Ang karnero nagipiyal kanato una ang atong kabanayan, ang atong katilingban ug dako natong simbahan. Kung kita magbalantay paningkamot sa pagbalaan, mamahimo sa ang atong kabanayan mabalaan o ang atong simbahan mamahimo balaan. Depende sa atong pag-amuma sa tagsa-tagsa ng katilingban gipiyal kanato sa Dios. Sa pag-ampo kita Ginoo kaluy kami. Alang sa atong santos nga simbahan na panayuno sa pag-ampo pagsakripisyo, pangalupo sa bendisyon sa Dios alang sa katawan batok sa pandemiko sa COVID-19. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa namunuan sa atong paggobyerno, labi na sa atong mga frontliners, ngunta kanunay giyahan sa Dios diha sa pagpangalagan na panalanginan sa kanunay. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong ugaling pag-ampo o sa atong pangalupo sa Dios alang sa bendisyon sa atong kabanayan ngunta dunggo diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Sa atong mga kaigsunan nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19, ngaon ta hatagan sa kaluwi sa Dios o panalanginan sa grasya sa kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Inintanan natong gipalay nga pasalamatan pinaagi ni Kristo nga atong Ginoo. Ang hiling mo, ang awit ko,
igsuon pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga mahanma kagagahom sa tanan. Dawaton na sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug pagmayay sa ngalan. Alam usab sa atong puslanan sa tibok ng santos nga simbahan. Ginoo, dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya, sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dagong kalipay. Ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, inaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakayo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga akong Diyos. Santos nga mahal, Diyos nga tunay ang magagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayon nga magmalipayon kami sa pagdayeg kaniyo sa tanang panahon. Apan labi na gayon ni may mayaw panahon sa pagkabanaw. Kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kaya ang ganaang ganaw natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunog gibago. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod nini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, iduyog pag-awit sa inyo sa imong himaya, diha sa walay hulong nga pag-ingon. Santos, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahuma, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya. Usana sa kaitasan, kay kunang nagani sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaitasan. Santos ngayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo Espiritu ang pagsantos ning mahagasa, ang mahimo kini alam ganaho, galawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ang pan, mipasalamat kanimo, mibigas umihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan, o miingon. Nawata kininyo nga tananukan na, kay kini mao ang ako, labi
sa samang pagin, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pagusa, mi hatag nining ngadto sayang mga tinuhunan o minimum. Dawat kini o Panginoon kabungatan gikan niini, kahit hindi mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunay nga kasabutan, ang dugo ngayong naalang ninyo, kung alam sa tanang mga tao, ang ng mga sala mapasayo. Buhat kini aron pangano kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo nagsangyaw kami sa imong kamatayon o pagkabahan, sa imong pagpanik hanto sa kahamturan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining man sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod di imo kami giisip na ang ayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha ka kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdum ni Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahigpit kami di sa gugma, uban ni Francesco nga mong Papa, Cosme Damiano nga mo obispo sa tanang mga kaparian sa tanang nangalagan sa imong simbahan. Hinumdumi sa mga mo maigsuon nga nangamatay, labi na sa nabiktima sa COVID-19. Malaumon nga mabandaw silang ang tanan nangamatay di sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kay sa imong naon. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria nga ulay sa Dios, ni San Jose ang Bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga dagat tuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kinila, ami ka nga daygon ug ami ka nga mayaman, pinaagi ni Hesus Kristo imo anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namong nga nasa langit, pagdayon ng libahan, muabot ka namong mong kailihan. Matuman ang pagbuot din sa yuta ngayon sa langit. Ang nagdamo sa pagkakadlaw, iyagad ka namong walang lawa. Pasayuwa kami sa mga sala, diyon ka nabasayo kami sa sala ka naman. Ulit kami tugyan sa panunay, ginanong alwa sa kami sa kautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami giluwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy
mahalikay kami kanuloy sa sala at mahilayos na ng kasama. Sampay nagapaabot kami ng malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manulugos. Kay mo malaging harian, ang gahom o kagimaya, hangtod sa hangturan. Ginoong Yesu Kristo, naingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw mabuhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Karon ipakita ta ang paginig suunay. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Cordero sa Diyos na nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan, ihatag kanamo ang kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngayon ang kalawag kanimo, apani pumulong mo lamang o kumaayo ako. Ang lawas ng dugo ni Kristo, magamping ka nato alang sa kinabuhing dahil. Amen. Mara
sa misa, dadanin niyo ang tugma o ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia, Alleluia. O Maria, Reina sa piling